Hello guys! Maayong hapon. Muli nga na po ta guys. Ngita tag mga mga istoryang kamut-anan pero dili ba na ako tuyo nga kanahong bida ron si Butuon o si Buta. Dili na ako tuyo nga magbugal-bugal baya ang mga tawhana ha. Kay saludo ba ko anang Buta kay kusog ba na kaayo mo naabay na mga talento pero ato lang gyud nga sila akong ibida ron. Ang sugilanon sa duha ka amigo nga bisan asa sila asa gayud mag-uban-uban tabi-tabi di lang mahiubos ang mga buta ha kay kanang kining ato lingaw-lingaw laman. Usa na kaadlaw guys ni duaw si Buta og si Butuon ngadto sa ilang paryente. Usa sa ilang mga paryente guys lalayo jud kaayo kuno ni. Unya diha sa dalan guys. Malipayon silang nagbaklay. Apa niabot yung higayon nga kanang gipanggutom na sila guys kay bukid man ang ilang giatuan. Unya ingon na ni si Butuon gutom man kaayo. Brad, manghimudlay ta. Unya lagi gigutom na ko kaadyo. Sagdi lamang mangita tag mga punuan sa prutas ani. Kay ato ang mangita tag atong makaon. Natuod man nakakita ang duha og usa ka punuan nga kanang buongon guys. Mo tong naingon si Butuon. Brad, ani ra kaani kay musaka ko. Ako'y saka kay di makasaka. Ako'y saka kay aron makakuha tag buongon. Unya, tuod man ni saka si Butuon sa ibabaw. Ingon Butuon og ana ra ka ana bay kay itsahan ra ka nako og buongon. Ay lamang kabalaka anak kay tagaan lagi kanaho. Karon guys, gahuwat yung tagbutas ubos. Niyang gibuhat ni Butuon, itsahan naman niya og mga panit ang buta. Diyan yun ang buta. Lain na po nimo, Brad, oy, tagaan lamang ko nimo og kanang panit. Napasinsya ka, Brad, kay wa pa ko ka kuha are pero sige na siya kaon. Unya karon itsahay ko ana, Brad B, gigutom na ba ko pag-ayo murag panit naman na. Kay ba kag panit na imong ang giitsa nimo di makakita sa murag panit jud ni lagi ni ba? Nya, sige. Sige lamang saad ko no nga itsahan na siya og kanang buongon. Pero adyo manghatag guys si Butuon. Bao na unsa siyang buot nga wa man niya tagay si Buta. Unsa may nahimo ni Buta guys? Nag hikap-hikap intaon si Jah. Asa ra ning punuan sa kuan kanang buongon. Hantod jud nga hilaman jud niya puno as buongon. Unya kat-kat na siya, kat-kat na. Ya karon iingon na si Buta, Brad, panghatali Brad og kuan kanang buongon beng. Lain na pug ikaw ra nagkaon-kaon. Yung mga to nang wa man dyan managad si Butuon kay gatuman lamang kunog kaon si Jah. Diyan ingon si Buta, karon god makabawas naman ko nimo ba? Ala, hikap-hikap si Buta as punuan sa buongon. Ja, saka, sig saka. Hantod nga nakahilam si Butuon o si Buta og kuan. Kanang lingin ba? Unya humok-humok. Kato si Buta og kuan na kanang kanang buongon na ba? Ingon si Buta. Brad,
Murag nakakita na kog bunga ari brad oh. Iyo may butuon. Tinunto ana brad ha, ako ara ba na? Sada, sige lamang kag pangangkog imuha. Ako ana pud ni, sige lamang kag pangangkon sad. Di lagi na. Brad, ako lagi na. Ayo nakuha kay ako lagi na. Jag. Asa ko motuo. Sila man kag pangangkon ako na pud ni oy. Sila man kag pangangkon. Unsa guys, wa jud motuo si buta. Sige jug lubag-lubag, ana sige jug lubag-lubag. Kay aghinog lagi si butuon. Ayo lagi na. Brad kay ako lagi na. Wa jud motuo di gilubag. Ayo lagi kay ako lagi na. Ako lagi ng itlog. Ag itlog mo butuon magilubag sa buta. Kay gatuo magdakong buongon nga hinog na kaadyo. Mao to nang si buta wa jud pato gilubag jud. Mao to nga nagsinikare ag duha sa ibabaw punuas buongon. Hantod nga niabot jud ang panahon nga ang sanga nibigay na jud. Ya silang duha nangahagsak in taon dito sa yuta. Unya gahilak tas buta kay nahog pa. Wa pa kakaon. Arang hilakang buta guys. Kay nahog kuno siya. Wa pa jud siya kakaon. Unya si butuon nakakaon man tuod pero giya ko nung itlog aram po ko nung sakita kay gilubag-lubag ko na ni buta. Unja kining maong sugilanon guys. Ako na ni tapuson kay ug nang hinaot ko guys nga kining maong sugilanon istorya di mangluod ning buta og kaning butuon ha kay sulti ra bitaw na dang lingaw-lingaw para malingaw tang tanan. O tuod man ako di ang kuan kanang shout out dai ko sa ako ang amiga diya sa kuan Cagayan. Si Ma'am Ramona Basio ug si Ma'am Adeline. Hi ma'am. Maayong pag-uli. Muli sila gabi guys. Padung sa Cagayan. Diya sila ni stay sa Nanay Isang Inn. Bye-bye guys.